kapuso, mihinay karon ang hanging amihan ug bugtong ang shear line na lang kung ang panag-abot sa init nga hangin sa easterlies ug bugnaw nga hangin sa amihan ang mipasulabi karon sa eastern portion sa northern ug central Luzon. Dinhi sa Kabisayan, masinati ang mapanganuron nga kalangitan ug ang pagkaumol sa mga localized thunderstorms nga magdala og mga pag-uwan sa hapon ngadto na sa gabii. Samtang usa ka cloud cluster ang padayon karong gimonitor sa Pag-asa sulod sa Philippine Area of Responsibility ug habig kini sa eastern portion sa Mindanao. Sa pagkakaroon, minus pa hinuon ang tsansa ni ini nga mamahimong usa ka low pressure area. Sa pagkakaroon, wala pa rin siya direct dun nga effect apan possibly in the coming days paduol na sila makada siyang mapag-unawan diri sa tuwa.